Travels. Importante. YouTubers. Lo máximo. Perú. Unsay ika-advise mo Will sa katong wari ay diri nga sa Japan nadyo garantor gyud. Oo. Itong mga baguhan pa. Garantor kung kinanglan ng garantor, mga garantor mga mas madali ang garantor. Mas madali kung garantor no. Pero- Katong mga baguhan mo apply diri. Oh, garantor o kanang eskwela tisda sa Manila. Kung mag-eskwela tisda sa Manila, ang tisda sa Manila mo ay mangitag employer para Japan. Atis das Manila no. Ikaw man, mga tagaan mo ban garantor mas dali mo ka. Mas dali siya. Dali siya. Kaya na may garantor, di mahadlok ng layas dili kay. Pero kung mo eskwela tisda, hindi eskwela tisda, ang tisda nas Manila mo ay mag ngita og kan employer sa Japan. pero katong uban lagi Will, may lagi eskwela daw, eskwela. Lagi eskwela kasi pero sa tisda kay ang mangita sa imuha Mo na katong sa tama. ang mangita ang employer sa mo kato naman tisda. Mo ay mo hatag og kwan. Mahatag sa imuha og So mo na ka-travelers no, nga mo eskwela gyud tag tisda no. Unong Katong mga baguhan nga mo apply diri sa Japan, mo eskwela og tisda. tisda sa Manila. Unom kabulan sa Manila no. So naka-experience na Will nga nakari na diri. Ako gagaw. Pa uli nang gani. Uli na gani. Mo to yung mga putana travelers no nga kung apply dai mo diri sa Japan, eskwela mo og tisda. Tisda sa Manila kay ang tisda ra mangita og employer padung sa Japan. Tama. Nya pag maman tagaan mo mangayo garantor. Mo ni mga travelers nindot kaya to istorya karon no nga tisda dai mo mangita og garantor no. Kung maka-eskwela na sila diri. Garantor. Eskwela sa tisda sa So Manila. 6 months na sila Will. Six months ra. Yung eskwela. So pila ilang gastuhon sa imong hunahuna? Sa imong Lima kay dako kaya kung itong gagaw na ko gamay ra man. adili kay dako mga travelers pila gyud ka mga 30,000 na dako ra. Wala dako ra kay na. Mora yung mga putana travelers no nga dako rin ng 30,000 day. Kayo eh. Tisda matug Manila Will no. Unless si Wilfredo. Ang imong gastuhan sa Manila, ang imo ra mong balay og kaon. Tama. Kay og ang eskwelahan kung nanay employer dito naman sa mga employer. Tama. Sa to pa, kung mo eskwela ka, ang employer na mo'y bahala. Kung makuha na ka. Makuha na ka, mo na bahala na ang employer na bahala mo padung diri. Mo na travelers no. Atong kuha na si Will kay nana siya gagaw nakabalik na. Nakuha na sa uli na. nauli na. So, eskwela na mo 6 months day no. Garantora na mo. Igarantura nila. So, mo na nga to ang mga pangutana mga travelers nga eskwela 6 months sa Manila. Davao wala. Sa Cebu wala. Wala Manila. Pero nasa gito. Murag sa Digos. Digos ay tapa. Nasa gito kung eskwela to kung kagaw sa kwanto. Dito basta unahan sa Digos. Abada man ka travelers basta unan sa Digos. Nada eskwela nga mo ari diri sa Japan. Tisda gyapon. So mo na yung mga putana travelers nga unsaon pag-apply diri. Ni mo eskwela, Will mo eskwela dayo tisda. Oh. So 6 months eskwela. Ang tisda mangita nimo og employer Pag humani mo og graduate sa tisda, ang tisda na daw mo'y bahala nga mangita og employer para diri. So lingalan lang kadali no magantos na gyud sila. Ano pabulan lang. Kunom kabulan no. Ano lang. So kung makari na sila diri Will, kinakailangan nga magsakripisyo sila magantos sila magbinuta no. Na gyud. Pag magbinutan. Permiro ra man ang kuan, permiro ra mo ra higpit. Pero tama. Kay kani si Will, veterano na po ni dugay na po kay diri pila ka years diri Will. 17 na. 17 years na ko, dugay na po din niya diri eh. No? 17 na. So kung makari mo diri, kinakailangan nga magtrabaho gyud. Trabaho kag pinutan lang kay Tama, binutan. pag human sa 3 years gani, additional pa gani. Napay tama. additional og ganahan mong amo. Additional 2 years. Tinod. So kung ganahan siya magbubutan ka, ipadayon juga niya no. Padayon ka. So ningana ang mga good news sa mga travelers no. Eskwela ta sa Manila og 6 months. Bag Ang tisda na mangita si mo. tisda na may bala sa inyo ha. Padong diri. Padulong diri. So nana siya nakuha ni gagaw niya, nakari na rin, nakauli na sa Pilipinas. So mubalik kayo pa daw diri Will no. Mo balik to na siya kay kaon pa man siya ang amo. Maayo kayo, may kay nga balita travelers no. Muna yung mga pangutana no. Ato natubag karon nga si Wilfredo. Muna ato ang tubag karon nga mag-apply lang yun niya, mag-abot sa Manila, mag-board no. Ang bayaran nimo kuan lang lodging and kuan, boarding house na lang. Boarding house. Adlaw-adlaw sa pamasahe, Ana. pamilite. Pero paduol lang po ka dito dai. Tama. Paduol lang jud ka. Wala ka travelers, paduol lang jud ka sa boarding house.
Dool na dito. Asa na pitang address bro? Abwas importante sa Manila. Sa Manila So, siya. sa Manila. Sa Manila siya. Pero kay boss address. I-check lang yun sa kuan internet na to no. Oh. Basta may lain tisda siguro sa Manila, isa ra man siguro gyap. Tama. Basta kay tisda. Oh. So, Will, parte sa trabaho ni mo dire, Will, walay problema, okay ra kayo. Ingon sila, Will, ang hapon, stricto daw kayo. Sa imo ang kuan, analysis. Din na istikto na pwede dili. Istikto lang na sila kung dili ka kamao. Tama. Kung dili ka mo Pero trabaho, dili ka trabaho, tapulan ka. Di Tama, ka maminaw sa ila ha. Mao na istikto sila pero makamao na ka dili na kasugo nila buutan ka sila. Tama. Kaya nag-ingon mo ko ng dagkadagahan sa uban nga, pangit to kayo ugali sa hapon. Dili, Will, no. Ako Istorya ra na. kadugan na ako diri. Wala. Wala Wala, no? Maayo kayo. Tama. Mas may pa sa uban nga laso do sama sa quiet no. Wala. Sama sa Maayo kay diri. amayo kay Safety pa juga. Tama na tablers no. Nga mo na sulti ni Wilfredo. Safety pa yung diri. Safety kay kadiri walay unsa no. Mga lawi mga binuang diri. Walay nagpino sa lao. Mao na tong kuan. Butan jud kayo no. Nya kahilo na pa juga. Tama. Nana ka diri, tagakagbalay. Pag-abot nimo diri, wala mo kay kwarta, tagakagbugas. Tama. Tino. Munso mo. Tama tino. Ano gida? Pala mo sa kaba. Tama. Kami sa una pa, abot mo diri. Wala gipola mo no. Paulam eh. Nya pagkaw man, Bayaran lang. Bayaran nimo, dili pud buo, hinay-hinay. Tama. Di tangli makautang kag mga 30. Taga gusto kag tulo lang kada sweldo, tulo. Oh, 30 kalapad. Napulo ra ka. Tama. Kabulan, no impas na nimo. So mga ka-travelers no, ato ang mga pangutana nato. Muna nga tubag na gyud ni Wilfredo no. Mag-apply mo 6 months lang dito sa Manila. Nikamot lang mo mayo pag binutan. Antod nga makari mo diri. Kaya kung nana mo kari na mo diri, ang pingan ninyo na nya Ang sweldo gud na primero gamay lang. pila yung masay nyo muna na pila. Mga 50 lang. Primero. 50 kalapad. Di 50,000 matang As- pala 50,000 bana. O 50,000. Malimpyo. Sa Malimpyo Pilipinas 50,000. Malimpyo na. Mm. Kuhaan ng balay, kuhaan ng pagkaon, malimpyo na. Pagka up to 2 years, ang taas niyo mong sildo, muda ko na po. Dagan 100,000. Anak kay apil overtime. O 80,000. Cinta. Pagka ika 3 years, dito na ka. Dagan hadig kape na. Tag-100 na ka bin. O muna mga travelers no. Mula tong istorya karon Okay, nga. ang taas naman ka, murag, libil na ka sa kuan ba? Libil na ka sa tanan. Sa tanan, Tama, libil tama. na imong sildo. Ya, salamat kay Will no. Daga kay salamat Will. Salamat kay mga travelers mo si Wilfredo. Subscribe kayo, please mag-subscribe kayo sa Chan Traveler. So, yun lang.